So guys, relax ako kadali guys. Grabe gihanga ko guys. Hinay kayo dagan akong bike. Relax ko kadali. Karon padayon tag kwento guys. Sana man jud kong bike guys no. Kay sa Pinas Glory ba kong kwan dito no. Pan ba? Ang pangalan sa Pan Salvaro. Ano ako ang ginabaligya kada adlaw guys. Kada hapon to siya guys kay ako naman magluto. Asa wa ba ko kabalo magluto guys. Kuan ko to guys, sorry. Nagaangkat. Baligyan ako angkat ako 4, baligyan ako 5. So pila ako piso-piso. Kung maangkat ko og 100, nabog ko 100. Pero dako ko bayro nun ay kanang kuan kay 4 gud. Ay times di mo nag ay 100. Pila mo ani. So dako gid ako ang mabayaran. Na ginansya ako 100. Say di pa jud mahurot. Tapado pa ko. Karon guys, mga to no, baligya man ko sanay jud bike no. Tirada na ko guys kay mabuntag baligyan ako suman og putumaya guys. Suman niya puto. Na pagkahapon guys. Ay pag human akong panuri guys, relax ka dali. Tapos paghimo na po ko itong pan guys, nga pangalan sa Pan Salvaro. Nga. Ano guys, baligyan na po na ako tupag. Bulakaw na ako dito gikan sa balay sa pan. Una o alas 12 kapin ano. Adto na gabi guys, usay bisag asar ako maabot guys kung bisag basta abot sa maabot sa bike ba. Pero hapit gay ko abot og turil ja. Pagkuan guys kay layo jud guys no. Hapit turil gud sa Santa Cruz ra ko. Dito. Kuan guys, sani kana inato tong tirada guys. Mabuntag sa kadlawon poto og kuan suman nya magbike man jud ko no sanay jud kong bike guys pero ginani guys hangin kayo guys dito sa Pinas hangin po kayo pero malingaw maguga kayo magsigit-sigit magkakuan Salvaro Maria Salvaro ano ba sigit mo ka sabi ko ay mga lalaki dagan kayo idon ako Salvaro Pugs Salvaro Pugs naran ako huwag mga babae Salvaro lang wala ikuan guwaps kay kado na Salvaro ikaw Salvaro gusto ka ay pwede ka ano ba Salvaro muna Salvaro matong baligya guys ilado na kayo ko naman po kayo rakit guys sayaw ko ba unay bayan sayaw tagaan kung kuan bahin ay pamilyado mo tanong ano ito sayaw niya tagaan tag bayan nakabahin ko itong 500 yata guys 500, 200 gamay ragot pero dako lang itabang guys una kay talit ka sayo kanta katabang na si mo ano naman patay hindi titingog kabalo ka masayaw joker ka kumplito ka tanan sulba di mo problema ano naman talented man ka nga pagkatao pero wala ka hindi ka talented pero marunong ka mo diskarte kuha kaya po na ibuhan tirada ano naman wala mo ka mo diskarte kung wala juga tanan sino juga napang puyo ka may pa magpuyo ka guys ano naman makay pulos joke lang guys joke lang
Gilingan na ako ang kagalingan guys kay medyo hangat na. Kaya lagi sekarang ya katol pa kay kung mata oh. Luha na gani guys. Ay kana lagi sakit nga kada tuig ba. Sayo kay ni abot sa kuha. Kuan pa February. Dapat April pag ini. Bi pagod ta karon. Ay bi bro. January, February. March day. March day ta karon. Sa April pa man ta ni. Ngala ko guys, nasayo kay ni abot sa kuha ang ibati. Lisod ang ginhawa kay ano barado kay banyak. Tingala jud ko gani guys. Okay. Grabe ka hangin guys eh. Kabugta guys. Siguro mga dria guys, sa balay guys, mga 15 minutes na lang. Gusto ito mabuilog sikad. Pero makalit ra magka hangin. Nya. Hindi na kaganahan mo sikad na pagbilog kay ano, kape man. Hangati ko. Oh, grabe kang katpal sa mata guys. Pwede kaluto kung kuwan. Ay, arigatou gozaimasu. Diba? Ako ka pasago. Napasan ako sa stop. Sa stop na guys, no? Kaya pwede nga mag-maawi ka dali guys. Kung stop ka, stop juga guys. Grabe hanga ka guys eh. Pagkahangat pa rin yung hangin ng bike ka. Yung ano, marag di magkakadagan. Marag kagipugan. Oh, let's go guys. Okay lang muna guys. Yun natin rin kayo pag Japan guys. Bike, trabaho, uli, banding-banding sa mga cage na ko. May video, ano lang. Naiwawaw guys oh. Naiwawaw, sugat ng wawaw. Wawaw ba di? Naiwawaw yun. Wawaw gitu. Wawaw, kita baga itong cellphone. Bawal bagod diri guys kanang magbike ka na mag-cellphone, bawal na siya. Na magbike ka, mag-headset ka, bawal na siya. Pero amot lang ha kung magbike ka, nakadala speaker, magpa-sounds ka, o kabalo bawal ba? Okay. Ako na ba lang headset o mag-cellphone ka nga mag-bike. Dagad yung bike ba, mag-cellphone ka, selfie ka, video ka, pero saan yung gihimo, nag-vlog ko, bawal ni siya. Pero kaya man ako gigunitan ko ng cellphone, ako ramang pasagdan. Oh. Sagdan naman ng cellphone, siguro makitaan ko nga yun ani
istoryahan guro ko. Lain ba diri guys, kung masakpan bitaw ka guys. Cellphone ka na multa guys. Lapad-lapad po ni multa. Oh, nya ug kay kwarta sa guys. Saan ni mo na ug kay kwarta. Ya. Kana pong nag-bike ka guys. Ani adto kag kanang apa sana ka nag-inom ka ba, nag-inom kag beer. Murag hubog na kayo ka guys. Murag di na mo kaya mag-bike. Siyempre nag-bike man jud ka na. So mo-bike jud ka na, muli jud ka, di ba? Nagkaroon kung madakpan ka na guys. Multa na po ka na guys. Dako na kayo nag-multa. Pero karoon, wala ko balong na idadakpan guys. Basta kayo dakong multa na guys. Sabi, dul-dul ako gamay guys. Nagaanan mo nag-train ng mga guys. Oh. Dul-dul ako gamay. Kaya lagi po sila bangan. Bagay ko naabot. Kadugay abot nga. Tingin na. Maro to guys. Bawal. Diri guys. Na mag-bike ka nga nag-cellphone. Nagdagan yung bike niya. Nag-cellphone ka. Kita kag polis. Bawal na diri. Nag-bike ka. Nag-chat ka. Nasakpan ka. Parahon ka. Doon ako nakita na guys. Estudyante yata to siya. Ipara siya. Kaya di ba yung kakadungogan ano. Kung gusto mo sa na-headset ka. Ana siya. Dami. Inadjag. Dami. Di daw maayo ba. Kapit ako naabot guys. Pasensya naman guys kay kapit na ko guys. Kapoy juga guys. Boleh balai guys. Diba? Kita ninyo. Betul guys. Hindi na naman ako naabot naman guys ba. Daan ko sa hangin ba. Perte mo igang ako. Marami mong area guys. Tulog ko mga bata. Gusto ko yung hangin guys. Makatumba dyan yung mga bike diri guys. Gusto ko yung hangin guys. Tumba yung mga bike. Nagbingaw man. Tulog goro sila guys. Naabos sa taas. Hindi na mag-doorbell kaya kasi natulog kong gabay na ako bas kaya may natinistoro ko yung tulog no. Kapula dyan ako kumata eh. Susi ito guys no. Yan ito susi sa balay guys. Okay. Gak ada yang buat tanda dayu. Kimi-chan. Usoy daddy, usoy. Hangin kayo. Gimana mo? Tengah mo dugay ko. Hah? Zaman? Say hello. Hello guys. Shout out.
Yan na sana ko nabutang sa ubos. Kapoy dyan ko eh. Kapoy ko. So guys, bye-bye na guys. Bye-bye. O thank you sa pagtanaw sa akong mga video guys. Uy, malay naka-record eh. Record eh. Sige guys, bye-bye. Bye-bye na. Mang, bye-bye mang. Bye-bye.